Kini nga istorya nahitabo sa Nain, usa ka baryo nga unong kamilya sa habagatan Sinlakan sa Nazaret. Si Jesus kauban sa dakong panon sa katawhan nagpadulong sa baryo. Sa ilang pag-abot sa ganghaan, laing panon sa katawhan ang naggawas aron paglubong sa usa ka batan-ong lalaki gawas sa ganghaan sa syudad, sumala sa naandan. Ang duha ka panon nagkasugat, usa ka naghinam-hinam nga panon ug usa ka nagbangutan nga panon. Mahulagway ba nimo ang usa ka balo nga nawad-an sa iyang bugtong tinubdan sa pinansyal ug emosyonal nga suporta? Ang tibuok niya nga kalibutan naguba. Mao kini ang hinungdan nga daw katingad-an nga si Jesus moingon kaniya, ayaw paghilak. Ngano nga dili man siya mohilak? Ang tanan niya nga mga paglaom ug mga dagko namatay uban sa iyang anak nga lalaki. Dili niya mahanduraw ang kinabuhi nga wala siya. Apan wala siya makaamgo nga si Jesus mao ang kinabuhi, madaugon batok sa kamatayon. Dayon si Jesus mihimo og usa ka butang nga wala damha. Gihikap niya ang dili ipahikap, ug siya miduol ug iyang gikuptan ang lungon ug ang mga nanagyayong niini ipuno. Hunahunaa ang posisyon sa lubong, ang babae nga naghilak, ang lungon nga nagdala sa iyang bililhong anak, ug ang panon sa katawhan nga mikuyog kaniya sa labing subok nga panahon. Sa kalit, si Jesus mihimo og usa ka butang nga hingpit nga dili angay. Gihikap niya ang lungon. Nadungog nila ang tingog ni Jesus, "Dong, ingnon ko ikaw, bangon." Ug ang namatay milingkod ug misugod sa pagsulti. Niini nga istorya sama sa atoa. Si Jesus nagpakita sa iyang mga pagbati ug mga buhat ngadto sa nagaantos. Nakita sa Ginoo ang babayi, siya mibati og kaluoy alang kaniya, siya nakigsulti kaniya ug iyang gibalik ang batan-ong lalaki ngadto kaniya. Si Jesus nakahibalo ug nakasabot sa atong kasakit. Siya adunay kaluoy alang sa atong nagbangutan nga mga kasing-kasing. Sa dili madugay, iyang santaon ang mamalakyon na pagkatulog sa atong mga hinigugma ug atong madungog ang iyang mga pulong. Bangon, dili na ako makapaabot niana nga bulahanong pagsanta.